Ang mga nagunang balita, magnitude 5.4 nga linog niigo sa Southern Leyte. Depression, posibleng hinungdan sa pagpamusilpatay sa pasyente sa iyang doktor o kaugalingon. USC Talamban Campus ni sugot bungkagon ang koral, muhatag og luna alang sa pagminos sa trapiko. Sa atong lukop nasod sa Cagayan de Oro, security agency sa mall nga gitulis ipatawag sa konseho. Maayong utusugbog sa mga nagsunod niya mong pagsibya, Biyernes karon, Hulyo 25, tuig 2014. Kini si Maris Puyo, maghatod kaninyo og mga nagunang balita. Kini ang Sunstar Pilipinas. Usa ka 5.4 magnitude nga linog ang mitayog sa probinsya sa Southern Leyte kaganinang alas 7:57 sa buntag. Ang epicenter niini nahimutang sa 8 kilometers southwest sa Hinundayan. Matod sa FIVOX, tectonic ang origin sa linog ug dunay 6 kilometers nga gilawmon. Nasinati ang intensity 6 sa Hinundayan ug St. Bernard, intensity 4 sa Tacloban City, intensity 3 sa Palo Leyte, intensity 2 sa Cebu City, Talisay City ug Surigao City. Samtang intensity 1 sa Lapu-Lapu City. Matod sa FIVOX, posibleng makasinati gihapon og mga lugar ang mga lugar og aftershocks. Depression ang posibleng hinungdan sa pagpamusilpatay sa pasyente sa iyang doktor ug kaugalingon. Si Edwin Castaneda sa report. Depression ang posibleng rason sa pagpusilpatay sa usa ka pasyente sa iyang doktor ug mismong kaugalingon sulod sa Physical Therapy Rehabilitation Center sa Sacred Heart Hospital dinhi sa Cebu. Matod ni CCPO Director Noli Romana, ang pasyenteng si Wilfred Sabonsolin gingong nagsubo human nakahibaw nga paralisado na siya. Si Sabonsolin usa ka kanhi seaman nga naospital tungod sa injury sa spine. Pasado alas 9 sa buntag kagahapon, nakit-ang nagistoryahanay ang biktimang si Dr. Chris Chan Abu og si Sabonsolin apan kalitlang gipusil sa pasyente si Abu. Pipila ka gutlo gipusil sab niini ang kaugalingon. Si Renel Tanilon, helper ni Sabonsolin, nisaysay nga wala siya nadunggan nga komosyon o panaglalis batok sa duha. Ospital gihugtan karon ang ilang seguridad samtang nagpadayon ang investigasyon sa kaso. Ni si Edwin Joseph Castaneda, USJR Mascom intern, alang sa Sunstar Pilipinas. USC Talamban Campus disugot na nga i-demolish ang gate, muhatag og luna alang sa pagminos sa trapiko. Si Leia Capuyan sa detalye. Ang administrasyon sa University of San Carlos Talamban Campus kanyo USCTC niuyon sa pagtangtang sa ilang kural aron mapalapdan ang dalan sa dapit aron maminusan ang kahuot sa trapiko. Matod ni USCTC Administrator of Properties Father Lucio Pedro Dayag SVD, gihatagan na nila og permiso ang DPWH Central Visayas sa pagguba sa kural. Dulan sa 300 metro kwadrado sa luna, daplin sa dalan sa USCTC ang makuha. Sa kinatibuk-an, moabot sa 1,419 square meters ang gihatag sa USC ngadto sa publiko. Alang sa Sunstar Pilipinas, Leia Capuyan. Sa atong lukop nasod sa Cagayan de Oro, ang konseho sa syudad gikatakdang ipatawag ang security agency nga mibantay sa SM City Mall diin gitulis ang usa ka jewelry shop ni adtong Martes. Sigo ni Konsehal Ramon Tabor, dunay kalapasan ng mga security guards ug daw kadudahan nganong nakasulod ang mga armadong tulisan. Gi-question sab niini ang seguridad sa parking area din wala na matikdan ang mga motorsiklo sa mga suspek. Sa maong pagpanulis, kapin sa 2 milyon pesos nga balor sa alahas ang nadala sa mga kawatan. Dinhi sa Cebu, si Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa nakapiyan sa 140,000 pesos sa kasong graft bato kaniya. Gingong lakip si Radasa sa mga opisyales nga nakakuha og bahin sa 15 million pesos nga pundo sa Girl Scouts of the Philippines Cebu Council ni atong 2012. Matod ni Radasa nga iyang kampo moduso og motion for review ngadto sa ombudsman. Dugang niya, wala siya gihatagan og higayon nga makatubag sa maong pasangil kaniya. Samtang sa Davao, ang kontrobersyal nga kadayawan invasion padayong isaulog sa Agosto, apan bago na ang organizer.
ang Spectrum Philippines na ang mismo mo-handle sa event human gihulipan ang Dalisay's Manic Night News Production. Ang naunang grupo giing wala misumeter sa mga requirements lakip na sa pagbayad og tax. Ang maong rave party ipagayo gihapon sa Crocodile Park Concert Grounds ug ikatakdang mukabat sa 5,000 ka mga tawo ang musalmot. Og ania ang mga balita gikan sa ubang parte sa nasod. Gala sa atong pagbalik ang balitang showbiz. The latest in opinion classified ads, real estate, feature, entertainment, business, and sports. You can still be updated with current events even when you're on the go. Grab your online copy of the number one newspaper. Visit epaper.sunstar.com.ph. Available in smartphones and tablets. Subscribe now! Brinica gusto nang mupahawa sa GMA Network. Ug anak ni Adele midaog sa kaso batok sa paparazzi. Sigan agravante sa showbiz chika. Personal nga ni adto si Aldre Abrenica sa Quezon City Hall of Justice kagahapon ug nisangat og judicial confirmation of rescission of contract kay gusto na niyang mupahawa sa GMA 7. Matod ni Alger nga usa ka tuig niyang gitun-an ang maong desisyon ug nang hinaot siya nga unta magpabilin ra ang maayong relasyon sa GMA. Gitataw ni Alger nga walay offer ang ubang network niya daw iya laning nahimo kay wala na siya kauyon sa dagan sa iyang career sa GMA. Kontrata ni Alger sa GMA hangtod pa 2017. Kadawat og 5-figure sum ang British singer nga si Adele human nidaog ang iyang anak sa kaso batok sa paparazzi. Si Adele ug ang iyang partner nga si Simon Kanaki ipasaka og legal action batok sa Corbis Images UK tungod sa way pagpananghid nga pagkuha ni ini og litrato silang 2 anyos nga anak nga si Angelo Adkins. Si Adele nireklamo nga dili public property ang ilang anak aron sa mukon siyang inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang Corbis nga maoy nagpaluyo sa Splash News and Picture Agency nitanyag nga mubayad og 5-figure sum isip danyos nga tukang Angelo ug nisaad nga dili na subling mupublikar sa ilang mga litrato. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. Okay, follow pag sa Twitter at Sunstar Showbiz. Sa atong pagbalik, ang balitang sports. Typhoon Yolanda devastated central Philippines. Thousands are homeless and hungry. You and the world responded. You've donated food, water, and cash. You've comforted evacuees fleeing their ruined communities. Here's a new way to help without spending a cent. Join SunStar's Click for a Cause. Simply visit us at sunstar.com.ph. Read our stories and be informed. Recommend or share SunStar stories to friends. In that way, we help rebuild typhoon-ravaged communities in the Visayas.
For details and mechanics of this campaign, visit us at clickforacause.ph. More clicks mean more help. Click now. Mga kabisnak! Ani ana ang atong magazine! Bisnak! Kabisnak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa mapadpad, bisayang dako makalupad. Mahitog maon, matina huron, matina bangon, mapasigar buhon. Bisayang dako, ihimplo sa maayong lumulupyo. Ani ana bay? Bisnak! Ato ni bay? Bisnak! Original ni bay? Bisnak! Bisnak magazine ni bay? Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys o sa inyong suking tindahan. Had your daily dose of SunStar News? Good news! SunStar's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication, you may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use in the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the SunStar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Larry Fonacher out na sa Gilas campaign sa Spain tungod sa injury. Promoters sa napalpak nga charity game posibleng pahamtangan o silot. Si Daryl Anunciado sa Sports Balita. Temporary umupahuay una sa basketball si Gilas Pilipinas player Larry Fonacher human siya tambagi sa iyang doktor tungod sa injuries niini. Kini ang ikumpirmar ni Gilas coach Chot Reyes sa iyang Twitter account. Duha ka tuig nang nag-antos sa foot o back injuries ang maong shooting guard kinsa usa sa nakatabang sa kampanya sa Gilas. Matod ni Reyes, paayo ang nakabuot nga desisyon ni Fonacher tungod kinakahibalo kini sa kalisod sa training sa Gilas ug isip PBA player. Wala pa masayri kung pila kabuan ang pagpaalim ni Fonacher kinsa player usab sa Talk and Text. Sibling kapahamtangan og silot sa Games and Amusement Board ang nagpasiugda sa palpak nga last homestand basketball event ni atong Martes sa gabi. Si Akil Tamano, Commissioner sa Games and Amusement Board, miingon nga ilang buhatan nga mao'y regulating body sa professional sports ang mupadala og suwat ngadto sa nagpasiugda aron ipasabot kung nganong gikanselar ang mga duwa. Si Tamano mibutyag nga ngayon manubag ang organizers niini kay daw ilang giilad ang mga tao. Wala madayon ang duwa tali RP Gilas ug sa pipilang NBA stars human wala mutugot ang mga kadagkuan sa NBA nga padawaon ang ilang mga players sa usa ka exhibition game nga dili nila sanction. Kini si Daryl Anunciado, alang sa Balitang Sports. Sa lotto results, wala pa iswerding nakadaog sa Super Lotto 649 o Lotto 642 sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang Grand Lotto 655. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ug musunod ang kapalaran gikan sa SunStar Super Balita. Tapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa uban pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. We follow kami sa updates sa Twitter at SunStar Online ug sa among Facebook page, SunStar Philippine News. Mag-uban-uban na sab kita sunod semana gikan dinhi sa SunStar Cebu headquarters, kini si Maris Puyo ug kini ang SunStar Pilipinas.